Mga pangutana may tungod sa mga dili minyo ug sa mga byuda. May tungod sa mga dili minyo, wala ko sugo gikan sa Ginoo. Apan ani ay akong huna-huna ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo takos kasagikan. Tungod sa kalisdanan niining panahona, gihunahuna ko nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siya bulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. O kung ang usa ka dalaga magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kalisdanan nga maangkon nila. Ang buot kong kasabot, mga igsuon mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na maabot. Sukad karon ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong nagkilak sa marag wala maghilak. Ang nalipay sa marag wala malipay. Ang namalit sa marag dili tag-iya siyang pinalit. Kung kadtong nagpahimulos sa kalibutan, sa marag wala magpahimulos niini. Kaya ang kinaiya niining kalibutan na karon hapit na matapos. Buot ko nga mahilikay kamo sa mga kabalaka. Ang mga tawo nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutan ng mga butang. Kay buot siya nga may pahimuot sa iyang asawa. Busa magbahin ang iyang mahimo. Ang babay nga dili minyo o ang usa ka dalagang putli magtagad sa buhat sa Ginoo. Kay buot siyang maghalad siyang lawas ug espiritu. Apan ang babay nga minyo magkapuliki sa kalibutan ng mga butang kay maningwa man siya sa pagpahimuot siyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinuon, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong gusto ug himpit nga matugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa pagkalagad sa Ginoo. Apan kung ang usa ka lalaki may hinigugma, ug gibati niya ang iyang lihok, wala ang pasidungog sa iyang hinigugma, ug dili siya makapugong sa iyang kaibog, ug gibati niya nga kinahanglan silang maminyo sila. Dili kana sala. Apan kung ang usa ka tawo bisag wala pugsa hugot nga nakahukom nga dili magminyo kay makapugong siya sa iyang kaugalingon nan maayo nga dili siya makigminyo sa iyang hinigugma. Busa, ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat og maayo, apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. Ang asawa walay kagawasan samtang buhi pang iyang bana. Apan kung mamatay ng iyang bana, makahimo na siya pagpigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan. Apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabubuton sa Ginoo. Hinuon, mas magmalipayon siya kung magpabilin sa iyang kahimtang karon. Mao kanay akong hunahuna ug nagtuo ko nga ang Espiritu sa Dios nagpaluyo kanako niini.